Ako na itong pasalamat alang sa ika-53 nga kasumaran sa anibersaryo sa pagkatukod sa Dxdd. Salamat sa mga tao nga nahimong kamahin sa kalampusan niini sulod sa 53 katuig. Gracias sa Dios. Ibalik nato sa Dios. Malipayan ko may wish sa tanan og happy anniversary Dxdd kay nakadumno ko sa mga pare nagpasiyog dana silang Padre Sean McNulty o gingon siya kani may libing importante maka mabuting panahon yung mga tao malipay sa Dxdd kay mo yung pamagi sa niya mensahe sa Ginoo o mga may mensahe maubot sa bukid ba kay so nalusod kayo ay mga dalan ba tayo ng mga tao na ilang mga gagmang radyo mo na importante kayo ang atong Dxdd o nalipay ko labi na panahon sa COVID dili kayo gawas nun ang pari atis na mga barangay makamay na sila sa mga mensahe gikan sa obispo sa mga pari o labi na may mensahe sa Dxdd usa mahinuton niya makalahot ang tanan sa Dxdd aron kaning pamagi sa pag-educate sa mga tayo may pabilan. Happy anniversary sa tanan. Mayong buntag kaniyong tanan sa katawhan sa Archdiocese sa Ozamis atong ubanan ang dakong pagsaulog sa ato ang dakbayan sa Dxdd nga mao'y naghatag kanatong mayong balita sa katawhan nga sila magsaulog sa anibersaryo ako mga pag-ampo upang hinaot padayon baskog ligon kay kita nagsangyaw man sa mayong balita di ba? Oy mayong Majong Otto, kaninyong tanan ako si Father Vincent Boss na dugay man ko diri sa kwan ba sa nagpasalamat ko nga sa panahon sa anniversary sa Dxdd nga 53 ang anniversary nako sa Ozamis Occidental kay 47 lang so manghod ko sa Dxdd sa ilang radyo o television. And then, nagpasalamat ko sa Dxdd, sa kaniyato o karon sa pagsabwag sa mayong balita bahin sa kahimtang sa mga tao o sa unsay kalamigitan na sa atong pagtuo o sa atong pagsubay sa mga sulti ni Jesus diha sa Ebanghelyo alang sa hisagisa o sa atong kinaiyahan. O diri lang tamang o malipayon anniversary sa Dxdd. 53rd anniversary Dxdd. Padayon sa pagka-Pulpito sa Kahanginan. Sa kanunay unta, ikaw mamahimo nga himan, hinagiban aron ang katawan sa Dios makadungog, makakaton sa pagtulunan sa imong simbahan. Mabuhay! Again, happy 53rd anniversary Dxdd. Mabuhay, mabuhay. Happy anniversary Dxdd. 53 years young and growing. Ug salamat sa tanan nga naminaw sa kanunay sa Dxdd. Manghinaot ko nga sa inyong pagpaminaw madanagan ug magmadasigon sa pagburog sa atong Kristohanong paglaom ilabi na ang mahikaplagan diha sa atong patron, ang Birhen sa Lourdes. God bless. Happy 53rd anniversary Dxdd. Padayon sa paghimong pulpito sa Kahanginan, tabi na din sa Archdiocese sa Ozamis. God bless you. Happy anniversary Dxdd. Salamat. Happy anniversary Dxdd. Maayong adlaw sa tanan no. Ako nagpasalamat ko nga gitagan ko gigayon nga makakuan great sa happy anniversary sa Dxdd gikan sa among office sa Sangguniang Bayan no, headed by me, the Vice Mayor and my Sangguniang Bayan. God bless you always. Maayong buntag sa tanan, ako si Mayor Jojo Chong sa lungsod sa Jimenez magtimbaya sa Dxdd station sa ilang maabot nga anniversary karong Lunes. Ang among panghinaot nga ang Dxdd kanunay magserbisyo sa katawhan sama sa pagserbisyo sa atong probinsya. Kaya salamat. Happy anniversary!
Happy Anniversary Dxdd! Ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan! Happy Anniversary Dxdd! Wow! Kami taga-Sugbo, kanunay naminaw sa Dxdd sa Pamalandong. Happy 53rd anniversary! Yay! Happy Anniversary Dxdd! Ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan! Yay! Happy anniversary Dxdd. Happy 53rd anniversary Dxdd. God bless.